Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa wala pa nakasubscribe, please like and share and don't forget to subscribe. Nako, mag-unboxing ko sa kung ipang-order gikan sa Shopee. Mara siya kung di-order. Cheng. Actually, naanak ko ingon ani, pero nag-order lang yapon ko. Kaya katong pag-order na ako, ang price niya is only 9 baht kasi naka-flash sale siya. Tapos na ako'y lain gusto nga color. Mao nag-order ko og balik kay na ako'y gusto lain nga color. Kani siya. Na siya design. So, para dili ka kansi sa shipping fee, nag-order ko balik nun ani. Wala kasi siya available na color. So, nag-order na lang ko, no choice. Next. Kaya ganina lang siya naabot. Kanina siya kay ano lang 49 baht. 49. Pero kato na order na ko nga una is only 9 baht lang. Pero na siya og color. No. Na siya og karang tela dili init. And then yun na nito siya. Mura siya blazer. Shop. I-try na ko ni Onya. Kani gi-order na ko only 72, 73 baht. Pero na siya og kanang tela. Dili siya init og tela. Tas okay pud siya og pagtahi. And then carrying. Okay ra pud siya, no? Heaven. Tapos pwede nimo siya i-belt. Na siya og cloth. Na siya pants. Muna yung pants. I-try na ko siya, guys. I-try na ko siya.
today, guys. Thank you for watching, and if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Angelica. That's all for today, guys. And if you like this video, please like and share, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Gelsofficial. Thank you, guys. Bye bye.